Maayong adlaw din nagatnon niya kita karon sa Provincial Lobby 40 sakop sa lungsod sa San Jose aron pagasaksihan ang gipahigayon nga pag-turnover niining XRM nga motorcycle. Agig pagtubag sa mga yangong o sa mga opisyalis gikan sa nagkalaing-laing barangay ug munisipyo kabahin sa pagpanginhanglan og transportasyon para sa mayuhong pagpanerbisyo, personal nga gitunol og gi-turnover ni Governor Nilo P. Demare Jr. ang 20 ka mga XRM nga motor ngadto sa mga benepisyaryo niini diin kini gipahigayon sa Provincial Lobby 40 San Jose PDI. Nga ato kining ihatag sa mga 7 ka MPDC sa 7 municipalities o adunay mga usa sa reservice o hatagan pod nato og motorcycle ang mga barangays nga wala pa nato nahatagan niadtong niaging paghatag ang ato ang gobernador og mga motorcycle. Kani siya nga assistance para sa ato ang mga MPDCs haron nga mapadali og mapasayon ang ilahang mga transaksyones or sa ilang mga activity nga paghimuon sa field kay sila man gyud kanunay ang naagud sa field para nga og kinahanglan nato ang mga data no naadayon ato ang makuha. Sa mga barangay sa haron mapasayon no og mapadali ang paghatag og serbisyo labi na gayud in terms of emergencies para sa aning ato ang kahimtang karon nga ting-ulan no dunay mga area nato nga dili gyud masudlan sa ato mga four wheels. So pinaagi ni ining mga motorcycle nga ihatag sa ato mga barangay captains sa mga far flung areas. So mapadali usab ang paghatag og serbisyo sa ilahang mga constituents. Usa sa mga nidawat niini mao ang Municipal Planning Development Coordinator sa 7 ka lungsod kini kabahin sa Resolution number 1 series of 2023 of the League of Local Planning and Development Coordinators of the Philippines Incorporated Dinagat Islands Chapter's request for transportation assistance pinaagi sa usa ka motor agig pagsuporta sa mga operation sa development planning, implementation, monitoring ug evaluation sa munisipyo. Actually dako kay nagtabang sa among opisina kay actually kani nga ihatag nga service para man sa opisina sa planning office. So isip head sa planning sa among munisipyo dako kay nagtabang kay sa mismo sa among opisina wala may service dito. Nami service personal kasagaran na mga kaugalingon. So kung parte sa mga dinalian nga mga sorbihon ay atoon nga barangay o mga community, so dali ta maka-mobilize atong mga tao kay na may masakyan na. Kung dako kay nagtabang sa amo sa planning office sa among munisipyo. Salamat kami sa katagan sa gobernador. Nagkantidad ang maong motor og 95,700 pesos kada usa. Mahinumduman nga nakahatag usab ang provincial government ubos sa pagdumala ni Governor Demare Jr. og mga motor ni adtong niaging tuig og padayon kini karon og sa mga mosunod nga tuigan luyo sa tinguha nga masuportahan ang pagpatuman sa mga mandato, deliverables og mas mapadali ang paghatod sa mga serbisyo para sa mga dinagatnon. Di ka motor nga atong ipanghatag sa mga barangay o sa MPDC kay kani gi-request ni George Dalikdig nga ang ato ang mga MPDC hatagan og mga motor para makaplano gyud og insakto para paspas no kay kita permintita nagdali aron mapaspas ang development sa Dinagat Islands. So ang ato ang Municipal Planning and Development Office no MPDO no ang atong konseho sila man gyud ang ato ang development councils o development officers sila man gyud ang naa sa front line sa pagplano nya o magpagtas ra sila dugay maabot mo nang niingon ko nga hatagan gyud nato ang MPDC para og namay ang ilang MPDO kag ilang opisina naay agtuon tanawon dali ra aside kung nanay motor daan napay punong isa kay dagan ang tan-awon dali ra maabot dali ra ang pagplano no so murag importante man gud na kay nagtuo mi sa probinsya nga ang atong pag-ugmad dili gyud kaayo nga maplastar kung walay hinabang og suporta sa mga MPDO. At the same time ngani atong mga motor sa mga kapitanes gisaad ko na ni sa una pa kay katong mga napildi ninyo nga mga kapitan mo inang hangyo ani nya na swerte mo nga napildi sila ninyo so inyo na ni. Para sa uban pang detalye kanunay lamang magsunod sa official Facebook page sa PIO Dinagat Islands. Alang sa Dinagat News kini si Lawrence Maynidia reporting.